Ning halos na nga matag adlaw nga pag-uwan-uwan mga motorista gipahinumduman nga dublehon ang pag-amping ug maghinay lang sa pagpadagan aron malikayan ang disgrasya tungod sa kadangog sa daan. Subay kini sa nahuli kam dihang duha ka motorsiklo ang naslide. Sayra nato ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem? May kidi matag-an ang dagan sa panahon diin usahay grabe ka init sa panahon ug pipila ka minutos lang mubundak ang kusog nga ulan hinungdan nga pahimangno sa sitituda sa mga motorista sa paghinay-hinay lang gyud og padagan diha sa kadalanan. Sa mga nahuli kam sa miaging semana sa Talisay City Command Center, sagad ini naglambigit og mga motorsiklo. Pipila niini tungod sa self-accident. Sama na lang niining motorista nga palabang sa Calmar eastbound sa May Cebu South Coastal Road. Ang kalit lang natumba. Lakip sa nangatumba ang nagmuniho sa motorsiklo ug ang angkas niini. Diriyot pagyud maligsan sa pa-left turn nga sakyanan. Dali sila nga gitabang. Ting-uwan, di gyud mo kumpiyansa sa pagpadagan sa pagpakusog. Kay bisan naman tuod og nipilit tuod ang imong brake, makahunong ang imong mga ligid. Pero ang problema is ang kining kadanlog sa daan. Laing motorista usab nga pa southbound kalit lang nasarasay sa Old Dog intersection. Duda sa City Toda nga misuway kini sa pagbiting the red light apan mi-apply og brake. Ug tungod kay basa og dangog ang daan, maing pagkatumba og nalampurnas ang motor ug ang sakay niini sa kalsada. Samtang nagkapangos-pangos kining motorista nga naglakaw padung sa nakaparada niyang motorsiklo sa parking area sa usa ka mall sa Tabunok, Talisay City. Human kini nadasmagan sa puting multicab nga gimaniho sa assistant sa tag-iya sa sakyanan kisa bag-uhay lang nakat-on og drive. Nadasmagan usab niini ang usa ka SUV ug laing multicab nga nakapark lang ganihang udto. Okay, nag-withdraw man ko kay na nagsweldo ko sa akong mga tao man ba. So gibiyaan ako din wala gini nako gi-off ang sakyanan gi-harsad na ako. So ang nitabo wala ko kabaw day na gipugo sa katong sa ilahang katong parking boy gipugo sila og pabante na ay usa ka multicab kaning kuan sa electric kuan tingay ni sila mga kuan ni padagan dayon kay ang katong katuog ang katong nag-drive kuan kanang nang driver gyud dili man day bago pa man nakat-on ningan raman si kan nga diha lang sa mo tas ano man tong katong parking boy nga abanti na mo pagdali mo dia parang gipadali-dali mi ba mato gitistingan to gabanti sa akong kauban nya waman mo abanti matuningon ko nga ako dober mato pag-ingon ako nga ako kanang abi ko mo dagan kay kuan man murar magwala pagbuhi nako sa class mo to ni sutoy man siya. Tinguha sa tag-iya sa multicab nga makigsettle sa mga biktima. Pahimangno pod sa atong mga drivers nga once gani nga mo kanaog sa iyang unit dili gid nila pasagdaan nga nag-andar ang sakyanan. Ilag yung tangtangon ang yawe, ilang dadon, aron magkinaunsa di makadagan ang sakyanan. Samtang may pahimangno usab ang Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office sa publiko nga mag-amping sa ilang mga lakaw ilabi na nga magmaneho sa motorsiklo ug sakyanan. Matod ni Alvin Santillana, pangulo sa CDRMO, nga sa pagsugod sa buwan sa Disyembre, dili moubos sa napo ka mga insidente ang ilang maalarmahan matag adlaw. Katunga sa ilang maalarmahan, mao ang mga aksidente sa kadalanan. 12 na lang to 16 among one response karon sa regarding medical niya. Malagi among problema kaning si SRP o si Bacalso sa mga motor vehicle accident kay daghan gyapon no, and then sagad mga hubog motor. May asoy ni Alvin Santillana, ang Pangulo sa Talisay City Disaster Reduction and Management Office, nga sagad silang alamahan ng mga disgrasya sa kadalanan, naglambigit ining mga hubog nga driver gang uban na dakin-as sa daan. Samtang ang katunga usab silang alarmahan, matag adlaw, may kalambigitan sa health matters. Ang uban ini gipang atake, human usab sila napalabian og kaon sa mga pagkaon nga gidili unta alang kanila hinungdan nga pahimangno sa Talisay City Disaster ngadto sa publiko nga mapakaon man o mainom. Mas maayong in moderation lang yun ang tanan. May? Daghang salamat, Femari Dumabok.